Ay, pastor. Naunta ko pangutana si mo, pastor ba? O, unsa man na nga imong pangutana? Seryoso man ni pastor ah. Ngano man na si Superman pastor nga. Naaman sa gawas iyahang brief. Na. Ore pangutana nga. Ko katubag. Turoy, ngutana lang ko, oy. Tingala lang ko ba nga. Naa sa gawas na iyang brief ba? O ba? Pwede ka kabalo na pastor sa history? Basin ka nakabalo ka sa kwan. Ito, nakabalo ka sa kwan na. Tubag. Says, inay manday ka sa history ni Superman, oy. Tanawa ra kabalo mo lagi ka sa history di ay sa Superman. Unsa may history ni Superman be? Oh, dahil na pastor nga. May ngana na siya nganong nag-brief na siya nas gawas ang brief. Ang brief ni Superman nasa gawas, oy. Kay kadtong na ay mitawag sa iya ba? Magpatabang. O ba? Timing man to nga naligo si Superman, oh. Paghuman niyag ilis pastor, dali-dali man siya lupad din siya pastor. Diyos, kikitaan niya, wala man diya siya brief. Hapit siya rito sa halayan sa silingan pastor, oy. Samtang lupad siya, iyahang gisuot, oy. Sumaw na siya ron. Ang brief ni Superman. Bangkong no. Anong nasa gawas man? Sige, sige. Lah. Kaya